Lingkod, Dre. Sa di na ko magdugay lagi. Ano saan may istorya na mo di ay? Importante. Duwag na ta seryo. Ha? Anak ko gipuli nimo akang. Pagtarong di ay, noon saan ako din taon ni kadugay na nato. Dugay na kita, 1 year na ta. May ana, may tabo. Unsa na guni? Nga na, dyan mga babae, human may ninyo makuha, mga laki, ang mga pagkalalaki, mga mangita, di mo kapam. Gago! Grabe ha, kung ano sana may surrender ang mga pagkalalaki ninyo, dahil unsa may tilaw-tilawan, kami ninyo, mga babae, mga laki, unsa na may taon mo eh. Kami, seryoso kami mga laki. May ana ra may tabo, magtarong di ay. Nag-joke ra ka. Wala ako nag-joke. Mas gwapo pa nimo ang ako. Asam karon. Yeah, mas worth it siya. Oh, wala ko mahimo jud ana, umaon na imong desisyon. Mao man ka. Wala ko mahimo. Basta ay mauna to. Ato na ko kay mag-date pa mi. Ay mo utang oy. Ita biyan eh, dit patawag ra ta diri og bati day kayo ang news di ay. Ita oy. Kita sa kumpiyan, oy. Sabay ka na pagabi eh. Ganyan na ko maya taki ang taki. Nung kaliton ra ka nagtuo kag unsa man kanindot ang isulti. Nya bad news di ay. Uyo sakit kay dugan jud. Tawagan silang Gisa o si Imsoy oy pero maka-comfort ba? Kinahanglan jud kong comfort ron. Asaram gini bang kasakit mo na ido ka case red horse ron? Hello, Salio. Hello, Gisa. Ano nahilak man ka? Ha? Nagbuwag mo? Hala, di ko katuo. Ay, plangka na ba? Pantalong ba nagbuwag din mo? Nuluyog ko. Asin na siya atam? Grabe so. Tinuod yun din ang gingon sa basta 7 years magbuwag. Haka. Ay, basta ka joke na ka. Ay, tinuod yun din. Sorry kayo. Sige, ato na ko si Imsay. Ano, paghilak dira, uy. Naala lagi ni, alahon ka na mo. O, nasa mo utong sa ko dariya, kinalibang ko. Sige na, kaya naguba mo siya, ari ko nalibang sa kalibunan. Sige na, o, utungan sa ko ni, hapit na mo man. Bye-bye. Anharam mi dayon. Uy, ang sarayo eh. Ay, mangilo na ko. Sige man siya panawag, oy. Oh. Wala lagi mi. Asa nangilip ako? Oh. Sige. Wala lagi mingin sa lagi. Asa ka dapit? Aw, nagigiyan na mi. Sige, mabay na. A few minutes later. Siya, musunod na siya. Wala dili ko dili. Nakita kita ko doghan ay. Ano ilakad sa kaway luka? Wag mo. Wala oy. Abi, may kinakita mo dyan magdalo. Lugay ninyo? Dari lang kayo say. Manyeran. Kuya, anong bilak mo? Sikir, manyeran, sikir na may. Kaya kawal luka lang yun. May sarili. Kami na sa... Kami na sa... Pagpagal ka ng mga sa... Kami alam niyo. Uloy. Kami na wa. Dila sarili. Daghang kay babay. Muna yan siya gilaki. Uy, nung sa bitaw ka. Uy. Saryo, Huwag babae lagi na. Nasara ra to. Ang pagkagal na to. Isa. Ang pagkagal. Paminaw. Asa ba ito mo sa pito na? Una, bago pa biya mo nagbuwag niya. Pero wala din ka promise. Pero, di ba? Ang yung ilong jud. Baka di mo na gabi siya kapag. Anak, seryo. Sugod ka ron, pamiga na. Kana mo na yung market ni mga gi. Ito niya. Wala na, yun ay mga babae makuha, may mga laki. Magigbuwag din mo.
naman ito mura ni Jisa. Oy, kapuyan. Uy. Kami na sana mo Jisa. Atan awak. Sabi mo na yung gibuwag sa nisiga kay. Ay, makarawa kay bukan mo niya kapatid ba yung Jisa. Ano yun naman kung gikopta nila sa amin eh. Kami na sa ambagan. Nagian dyan na naman anak. Di kalim. Yan, nanay, lain. Okay na, pero wala ka okay na lagi ka buka. Siya. Ay, tabog-bon. Kayo? 3 months or 2 months? Pareho. Ang gabi manuroy ta kita G sa tulo. Oy, sariyo. Wag pang kan hilak ba? Ang gaganang gi. Sa mga naminaw sa akong tambag ba nga? Gusto pa nga maimo to si Dambi. Imo ta to gibukas. Kana oy. Kot pag kay kong lugan. Hinay kayo. Malaki. Gusto sa malaki. Ilan ang babae? Ilan ang bukasan? Ano ang taga ba? Jubuasan. Kani si Sario na. Pagilom na din. Ilan ang taga. Dadang babae Sario. Dadang kayo babae. Dadang tayo gamba. 60. Oh, Jude. Kamukukos mga taga. Yes na ko. Tanawa. Awa. Tanawa. Tanawa. Ngani ko gwapa. Si. Napay mas labo pala ako. Ano na? Gusto man taong ka, oy. Kato si Dambi. Mahal. Ano ka tayo? Idol kayo to. Oh, di ka di makakon. Dahil. Di ka pumutong yan. Matula. Sario. Ano ba? Kamu ka na speaker. Tagain. Ay, masabo ka. Daga sipon niya ako ko dito. Ay, grabe pa niyo. Wala serius. Pero daga utay dito. Bro, sakitan gud. Hilang ko din. Ay, panaglalatag ko. Ay, mau yun. Huwag siya ba niya makalimutan. Sa. Balik talaga na ang gusto. Ay, makalimutan ka na. Mga disco ron. So, ta-disco niya. Dahil ka nang tulog ka babay. Lingaw ko ron. Ay, wala juga tayo. Gila ba? Agod. Yan, isa o. Ay, tali. Gihin mo naman nalila kong wala diyang. Aw, ito man. Pantal yun. Ay. Ay, pagwa ko ning Ariani ay. Na, kung tininang. Itan. Tayo. Tinahan niyo sa kapatid. Umagtang lagi na imo ang sakit na ituhan. Umagtang na na. Mobile sa bukan. Hindi ka promise. Sakit. Kaya ni. Nagila pa karon. Ay, na mabinaw. Iya, Hindi sana ay. Balik. Hindi sana. Bawa.